Maayong hapon sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Salamat kaayo sa Ginoo gumikan kay gihatagan na usab kita niya og higayon nga makapaambit sa iyang pulong sa takna sa pagsimba. And I hope that you won't be bothered by my background. Gumikan kay ani ako karon sa Kakahuyan diri sa Philippine Christian University sa Dasmariñas City. So, in behalf of the Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite, atong gipaabot ang atong greeting sa tanang mga kaigsuunan sa One Voice Christian Fellowship. If you have your Bibles with you, please turn to Romans chapter 2 verse 4. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, Roma kapitulo 2 bersikulo 4. O gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pagantos ug pagpailob? Nga wala nimo maamguhi nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now maghatag lang kita og gamayng background mga kaigsuunan sa chapter 1 gihisgutan ni Pablo kining gitawag nga universal problem of mankind. Problema sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Unsa man kini nga problema? Well, gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tawo. Gipadayag niya ang iyang kaugalingon ingon nga magbubuhat sa tanang mga butang, nagsustinar sa tanang mga butang, nagmando sa tanang mga butang. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 20. Sukad pa ni adtong gibuhat ang kalibutan, ang iyang walay katapusang gahom ug pagkadios. Bisan pag dili makita, nasabtan gihapon og nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat aron wala silay ikapangatarungan. So the problem is this, gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngadto sa tanang mga katawhan, apan ang mga katawhan nagdumili sa pag-ila sa Dios. Ilang gituklod palayo ang Ginoo gikan sa ilang kinabuhi. Ilang gilimod ang Dios, ilang gipugngan ang kahibalo mahitungod sa Dios. Ug ang iyang kasing-kasing puno sa pagkaingrato. Mibalibad siya sa pagpasalamat sa Dios, sa pagyukbo ngadto sa Dios alang sa pagsimba ug pag-ila kaniya ingon nga bugtong tinuod nga Dios. Gilimod sa tawo ang walay katapusan nga bili sa Dios ug ang iyang majesty sa ilang kinabuhi. Bisan ang pagpasalamat, midumili sila sa pagbuhat niini nga giobliga sa Ginoo. Gimanduan sa Ginoo ang tanang mga katawhan nga mopasalamat gayud kaniya ug ilhon nga siya ang tinubdan sa tanang mga butang. Well, ang subo kaayo nga pamalandungon mga kaigsuunan is that ang Dios maayo gayud kaayo sa tanang mga katawhan. Nagpakita ang Dios sa iyang kaayo sa tanang higayon. Gipanalanginan niya ang mga katawhan ug lagsik nga panglawas. Gihatagan niya kita og kinabuhi tanang mga gi-enjoy nato niining kalibutana gikan kini sa kaayo sa Dios. Matud pa sa Acts chapter 17 verse 28 ang giingon dinhi mga kaigsuunan, tungod kay diha kaniya nabuhi kita, ug nagpanglihok, ug anaa diha kaniya ang atong pagkatawo. So iyang gipuno ang kalibutan sa mga bahandi, sa mga nindot kaayo nga mga butang, sa mga katawhan usab nga naghatag kanato og gugma, og enjoyment, og friendship, tanang mga resources sa kalibutan atong na-enjoy mga kaigsuunan. And remember, ang konteksto dinhi sa Romans chapter 2 ang gihisgutan ni Pablo, particularly ang mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo, ang mga piniling katawhan sa Dios sa daang tugon. Gipili sila sa Ginoo out of the many nations of the world aron mahimong benefactor sa pabor sa atong buhi nga Dios. Apan ang mga Hudiyo, ang mga Israelita, wala nagasunod sa Ginoo. Misupak sila kanunay sa Ginoo ug nagdumili sila sa pagsimba ug sa pag-ila sa Dios. And much can be said alang sa mga katawhan usab sa atong kapanahunan karon nga gipanalanginan gayud sila sa Ginoo sa nagkalain-laing panalangin, na kaabot usab kanila ang ebanghelyo ug ang pulong sa Dios, apan ilang gikaminusan ang pagkamaayo sa Dios.
ang ebanghelyo, ang gospel atong nadungog sa radyo, sa TV, bisan pa niining online nga platform, dunay mga nagwali sa pulong sa Ginoo, sa mga Bible studies. We have God's word in abundance, and yet jutay ragayod kaayo ang tinuod nga nagasunod sa atong buhi nga Dios. Kung ang tawo tarong palang gyud ang ilang paminsar, mga kaigsuunan, ang pagkamaayo ug ang kaluoy sa Ginoo mauunta ang mag-aghat kanila nga mo pailalom sa Dios, mo pasakop sa Dios ug ilang talikdan ang ilang pagrebelde batok sa Dios. Apan ang kamatuoran, matud pa sa atong teksto sa Romans chapter 2 verse 4, ang giingon dinhi, mga kaigsuunan, o gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pagantos ug pagpailob, nga wala nimo maamguhi nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol? So ilang gipakagamay sa mga tawo ang kaayo sa Dios, ilang gikaminusan. In other words, sa pagkamaayo nga gipakita sa Ginoo sa tanang mga katawhan, wala nila girespetar ang Dios ug wala nila gitamdan ang Dios. And in this verse, sa Romans chapter 2 verse 4, naghatag si Pablo, nagpakita siya og tulo ka panalangin nga mauunta ang mag-aghat sa mga katawhan, nga ilang talikdan ang ilang sala ug mo bow down sa Ginoo, mo pasakop sa Ginoo ug musimba sa Dios. Una nga gihisgutan dinhi mao ang pagkamaayo sa Dios. Maayo gayud kaayo ang Ginoo. Iya katang gihatagan sa daghang mga butang, aduna kitay libre nga hangin nga giginhawa, nga kung ikaw anaa sa hospital, kinahanglan pa kang mugasto og dako alang sa oxygen. Pero sa matag adlaw, libre kitang nagginhawa. Adunay tubig nga atong mainom, aduna kitay pagkaon. God is so good. Kumpleto ang atong tiil, ang atong mga kamot, ang atong mga pananaw, ang atong lawas, piskay, baskog, mga kaigsuunan. So that is God's goodness. Ang ikaduha ug ikatulo nga panalangin nga gipakita sa atong bersikulo, ug mao kini ang focus sa atong pamalandong niining taknaa. Mao kining gitawag og forbearance ug long suffering sa Ginoo. Forbearance, ang but hilabihan nga pagpasan ug pagantos sa Ginoo sa mga dautan nga mga tawo, ug long suffering, ang but ipasabot niini ang Dios nagpailob sa mga katawhan. Ang atong Ginoo puno gayud kaayo sa grasya. Ug ang iyang grasya mooy nag-aghat kaniya nga mikanaog dinhi sa yuta. Iyang gipakita kanato kung kinsa gayud siya, gipadayag niya ang iyang kaugalingon nga ri kanato. Susama kang Hosea, nga bisan pa ang iyang misis, ang iyang asawa, dili matinud-anon, daghan kayog kabit, pero gipakita gihapon ni Hosea ang iyang gugma sa iyang asawa, sama sa pagpakita sa Dios sa iyang gugma nga ri kanato, nga sa taliwala sa atong pagsupa kaniya, ang Ginoo nagpakita gihapon og pagpailob, pagantos ug kaayo nga ri kanato. Hosea chapter 2 verse 14, ang giingon dinhi, mao nga ako siyang danihon ug dalhon siya sa kamingawan ug malumo ko siyang istoryahon. So, sama sa gikaingon ko na, mag-focus kita sa duha ka panalangin sa Ginoo nga iyang gipakita sa mga katawhan sa atong pagpamalandong karon, kining forbearance ug long suffering. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpamalandong niining taknaa, magampo una kita ug atong pangayoon ang tabang sa Ginoo aron masabtan nato ang iyang mensahe. Let us pray. Oh dear Heavenly Father, salamat kaayo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo, nga libre nga mapamatian sa matag usa ang imong pulong. Ug among gipangayo ang pagpanglihok sa balaang espiritu. Tanduga ang among kasing-kasing, samari ang among kasing-kasing, ug himua kami nga masinugdanon kanimo, O Dios. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto. Ang unang panalangin nga gihatag sa Ginoo sa tanang mga katawhan, gipakita mao kining gitawag og forbearance. It denotes toleration, nga pwede na biyaunta nga silutan kita sa Ginoo insigida, ora mismo,
Pero ang Dios nagantos. Ang but ipasabot ni ining forbearance, hilabihang pagpasan sa kabugaton. Ang pagtolerate sa Ginoo sa sala sa mga katawhan, subo kayong pamalandungon mga kaigsuunan, gipasabot kini sa mga tawo or ang ilang pagsabot niini, giaprubahan sa Ginoo ang ilang pagkadautan. Sumuraog naghatag ang Ginoo og pag-uyon sa pagkadautan sa mga sala sa mga katawhan, tungod kay murag ilang nabatian nga ang Ginoo nagtolerate, nagantos or nagpailob sa ilang sala. Tanawa ang pagkadautan sa mga katawhan sa kalibutan sa atong panahon karon. Pero nag-enjoy gihapon kita sa mga bahandi dinhi sa kalibutan. Sumura ba og ang sala nga gibuhat sa mga katawhan walay consequence, walay silot. So, ang mga tawo nagtuo nga kung duna may Dios, basin og iyang gidawat ang mga sala sa mga katawhan, iyang giuyunan, kay gihatagan manggihapon kita niya sa mga maayong butang niining kalibutana. Well, mga kaigsuunan, ang atong pag-enjoy sa atong trabaho, ang atong pag-enjoy sa hangin, sa tubig, sa tanang mga maayong butang niining kalibutana, dili kana ilhanan nga gidawat sa Ginoo ang atong sala, kundili ang Ginoo nagpakita lamang sa iyang grasya nga iyang gidelay ang judgment. Iya pang gi-extend, gipataas pa niya ang pagpaabot alang sa iyang paghukom. Pero dili kana nagpasabot mga kaigsuunan nga dili na muhukom ang Ginoo. So imbis nga ato kining tan-awon nga opportunity, kahigayunan unta nga maghinulsol, ang mga katawhan padayon sila nga nag-enjoy sa ilang kasalanan. Instead of seeing this as an opportunity to repent, ang gibuhat sa mga tawo, nagpadayon sila sa pagpakasala. Now, kasagara sa mga tawo, nagtuo gayod nga tako sila nga mahimong gawas nun gikan sa mga pag-antos. Diba, munay expression sa mga tao ni ining kalibutana, they feel that they deserve a life that is free from suffering. Mo nga kung dunay mga kalisod nga moabot sa ilang kinabuhi, moreklamo sila, ilang pasanginlan ang Dios, gumikan kay sa pamati nila, tako silang mudawat sa mga maayong butang. Mao nga ang mga tawo abtik kaayong moreklamo, gumikan kay nagtuo gayud sila nga tako sila sa kalipay, tako sila sa kagawasan, tako sila sa tanang mga comfort ni ining kalibutana, sa mga material nga mga panalangin ining kalibutana. Ug kun mga wala ang mga butang gikan kanato, moreklamo kita. Gumikan kay wala nato makita ang atong mga sala ug ang atong pagkadautan. Well, ang Ginoo klaro kaayong nagtudlo batok ni ana nga paghuna-huna nga sipyat sa Lucas chapter 13 verse 1 hangtod sa verse 5. Atong paminawon mga kaigsunan, ang giingon ni Jesus dinhi, niadtong panahona, adunay pipila nga atua didto ug mitaho kaniya mahitungod sa mga taga Galilea, nga ang ilang mga dugo gisagol ni Pilato sa ilang mga halad, ug mitubag siya kanila. Abi ba ninyo nga kadtong mga tawhana nga taga Galilea, mga mas makasasala kaysa tanang mga taga Galilea? Tungod kay nagantos man sila ug ingon ni adto, sultihan ko kamo dili. Apan gawas lamang kung maghinulsol kamo, maalaot usab kamo sama kanila. O ang 18 nga natumbahan sa tore sa Siluam ug nangamatay sila, gituuhan ba ninyo nga labaw pa silang sad-an kaysa tanang mga tawo nga lumulupyo sa Jerusalem? Sultihan ko kamo dili. Apan gawas lang kung kamo maghinulsol, kamong tanan maalaot usab sama kanila. Nasayod si Jesus nga aduna gayoy tendency ang tawo nga ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon dili takos sa mga pag-antos, kay gibuutanan kayo ang tawo sa iyang kaugalingon. Ug ang atong pagtan-aw sa pag-antos muraog dili ordinaryo, muraog out of the ordinary. Ang pag-antos mga kaigsuunan, sumpay kini sa atong sala, sa atong pagkadautan. Ug kung ang atong sala consequence sa pagkadautan, ang hunahunaon sa mga tawo, alang lang kini sa uban, dili kini alang kanako.
Ang uban ang takos nga magantos gumikan sa ilang sala, pero ako dili kay buutan man ko. Kung nasabtan sa mga disciples ni Jesus, kung unsa gayud ang gibugaton sa ilang sala, mga kaigsuunan, nasabtan unta nila nga kadtong mga kasundaluhan nga gigamit ni Pilato sa pagpaanto sa mga taga Galilea ug ang turi mo tumba usab ngadto kanila unta. Paantuson usab sila unta kung nasabtan nila ang gibugaton sa ilang sala. Mao nga gipahinumduman ni Jesus ang iyang mga disciples nga sila manpod ilalom sa paghukom sa Dios. Dili lang kadtong mga taga Galilea, dili lang kadtong mga nangatumbahan sa turi didto sa Siloam. Sila usab, kung dili sila maghinulsol, maalaot usab sila, mga kaigsuunan. Kung temporarily nakasinati kita sa mga maayong butang gikan sa Dios, dili kini nagpasabot nga nawala na ang atong guilt sa laod. Dili nagpasabot nga dili na kita sadaan gumikan sa atong mga sala ug wala na kita nahailalom sa paghukom sa Dios. So sa sunod nga higayon higala nga matintal ikaw og reklamo mahitungod sa mga butang, pangutan-a ang imong kaugalingon, takos ba ikaw sa mga maayong butang gikan sa Ginoo or takos ikaw sa pagsilot sa Ginoo? If you are honest enough, you will really conclude nga kining mga maayong butang nga atong nasinatian, grasya ra kini sa Ginoo. Dili gayud kita takos niini higala, dili gayud kita takos niini igsuon. It's all by God's grace. Ang takos kanato mao ang paghukom ug pagsilot gikan sa Ginoo. Pero subo nga pamalandungon, gigamit sa mga tawo ang kaayo sa Ginoo, ang ilang nasinatian nga mga grasya gikan sa Ginoo, ingon nga lisensya sa pagpakasala. Pero wa nila maamguhi, mga kaigsuunan, nga temporarily gitolerate sa Ginoo ang atong sala, iyang gipasan, iyang giantos ang kabugaton. Pero wala kini nagpasabot nga giuyunan sa Ginoo ang atong sala. Adunay adlaw sa paghukom. Acts chapter 17 verse 30. Ang giingon dinhi, mga kaigsuunan, ang mga panahon sa kabuang gipalabay ra gyud sa Dios. Apan karon gisugo niya sa tanang tawo, sa tanang dapit nga maghinulsol. So gipalabay ra di ay kuno sa Ginoo ang atong kabuang ni adtong mga nangagi nga nagkinabuhi kita diha sa sala. Pero karon nga nasayra nato ang kamatuoran, giawhag kita sa Ginoo nga maghinulsol gikan sa atong sala ug mubalik sa Dios, mupaubos kaniya, muila kaniya, mutuo ug musalig kaniya. So, ang picture niini, mga kaigsuunan, mura og gipiyong sa Ginoo ang iyang usa ka mata ug iyang gitolerate, iyang gi-overlook ang mga sala. But that doesn't mean nga wala nay kasuko ang Dios batok sa sala. It doesn't mean, mga kaigsuunan, nga napalong na ang kapungot ug tunglo sa Dios batok sa sala. Ang buot ipasabot niini, gidelay ra sa Ginoo ang paghukom niya. Iyang gilangan kadali ang iyang paghukom batok sa mga katawhan. Temporaryo ra kini nga kaluoy sa Dios. Temporaryo, dili kini magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao nga gisugo sa Ginoo ang tanang mga katawhan sa tanang dapit nga maghinulsol. Kay kung dili kita maghinulsol, mga kaigsuunan, mga laglag usab kita, maalaot usab kita. Mukadto ang unang panalangin nga gihatag sa Ginoo, gipadayag sumala sa atong teksto sa Romans chapter 2 verse 4. It talks about the forbearance of God, ang pagpasan sa Ginoo sa gibugaton sa atong sala. Ikaduha nga panalangin nga atong pagahisgutan niining taknaa, kining long suffering. Ang pasabot sa long suffering, kining taas nga pagpailob sa Ginoo, taas nga pagantos sa Ginoo sa atong sala nga nagpatong-patong. Atong basahon og utro ang atong teksto. O gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pagantos ug pagpailob, nga wala nimo maamguhi nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol? So ang pagpailob sa Ginoo, ang pagantos sa Ginoo,
Mao kini ang pagpasensya sa Ginoo. Sa hilabihan gayud gumikan sa atong sala, gikan kini sa pinulungan nga Griego nga makrothemias. Ang pasabot niini, dako gayud kaayo ang pasensya sa Ginoo. Matod pa ni Charles Spurgeon, ang forbearance adunay kalabutan sa kabug-aton sa sala, ang long suffering adunay kalabutan sa kadaghanon sa sala, nga gipailuban gayud og duro sa atong buhi nga Dios. Long suffering implies that the offenses worthy of punishment are continuing. Nagpatong-patong kay mauman gayud kana ang tinuod, mga kaigsuunan. Nagpatong-patong ang atong sala sa matag adlaw. Ang pagkarebelde nato, ang atong pagkaingrato nagpadayon, nagpatong-patong, nagkadaghan ang atong sala hangtod sa paghukom sa Dios. Ug ang paghukom sa Ginoo ang silot nagkadaghan usab, gumikan kay ang atong sala nagkadaghan. Mao kini giingon ni Pablo sa Romans chapter 2 verse 5. Sumpay sa bersikulo nato ning takna sa kahaponon, Romans chapter 2 verse 5, nga nagtigom kuno ang mga katawhan ug tunglo nga ibubo sa Ginoo sa adlaw sa paghukom kung dili sila maghinulsol. Romans chapter 2 verse 5. Apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga walay paghinulsol, nagtigom ikaw alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. So wala lang kay gibubo sa Ginoo ang tanan niyang kaayo sa mga makasasalang katawhan, pero gipakita usab sa Ginoo ang iyang forbearance, ang iyang pagpasan sa gibug-aton sa atong sala, ug ang iyang long suffering, ang iyang pagpailob ug taas kaayo, samtang ang mga katawhan nagpadayon sa ilang pagpakasala. Well, dunay daghang mga example sa Bible mahitungod sa long suffering sa Ginoo, sa pagpailob ug taas kaayo sa Ginoo sa kasalanan sa mga katawhan. For example, sa kapanahunan ni Noe, Genesis chapter 6 verse 5, mao kini ang giingon sa Ginoo. Nakita sa Ginoo nga dautan na gayud kaayo ang tawo sa yuta, ug ang matag paminsar sa hunahuna sa iyang kasing-kasing kanunay na lang nga dautan. Ug ang iyang giingon sa verse 3 sa Genesis chapter 6, ug miingon ang Ginoo, dili magpabilin sa tawo ang akong espiritu, tungod kay unod siya. Apan ang iyang mga adlaw mahimong 100 ug 20 katuig. So gikuhaan sa Ginoo ang katuigan sa iyang kinabuhi. Sa una moabot sila tag 900 katuig, 800 katuig, pero karon 120 na lang. Sa atong panahon karon, 70 hangtod sa 80 tingali ang atong kinabuhi, mga kaigsuunan. Pamalandungan nato kana. 2 Peter chapter 2 verse 5. Ug kung sa unsang paagi ang karaang kalibutan wala niya gipasaylo, bisan pagiluwas si Noe nga magtutudlo sa pagkamatarong, kauban sa lain pang 7 katawo niadtong ang kalibutan sa daotang mga tawo gipadalhan og baha. So, sa sulod sa 120 katuig, mga kaigsuunan, gipakita sa Ginoo ang iyang pagpasensya sa mga tawo. Wala niya gipabahaan dayon ang kalibutan. Nagwali pa si Noe sa pagkamatarong sa Dios. Sulod sa 120 katuig, for 120 years na enjoy nila ang kaayo sa Ginoo sa kalibutan. Matthew chapter 24 verse 38, mo kini description sa mga tawo sa wala pa ang baha. Ang giingon dinhi, mga kaigsuunan, tungod kay sa unsang paagi ni adtong mga adlawa sa wala pa mibaha, nangaon sila og nanginom ug nagminyo ug gipaminyo hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. So for 120 years, gawas nun sila nga nag-enjoy sa kalibutan nga gibuhat sa Dios. Apan, mga kaigsuunan, wala kadto nagpasabot nga forever and ever na gayon nga nagpailob ang Ginoo. Nasayod kita sa sugilanon nga gipabaha sa Ginoo ang kalibutan ug ang pamilya lamang ni Noe ang naluwas. They were given the chance, but they did not repent of their sin. Pamalandungi kinihigala.
Basin og gihatagan ikaw, sigurado gayud nga gihatagan ikaw og kahigayunan sa Ginoo nga maghinulsol. Ayaw ka masai kini nga kahigayunan higala paghinulsol sa imong sala ug pagpasakop sa atong buhi nga Dios. Ang mga katawhan during the time of Noah, they despised the goodness and long suffering. Ug unsa ang consequence? Nalaglag sila, nangamatay sila sa baha ug karon ang ilang kalag nagantos didto sa impyerno. Ikaduhang example, ang mga Amorites, ang mga Amoritanhon. Genesis chapter 15 verse 13 hangtod sa 16. Grabe ang pag-antos sa Ginoo sa mga Amoritanhon. Ang giingon dinhi, giingon sa Ginoo kang Abram, tinuod nga kinahanglan mong masayran nga ang imong binhi mahimong tagalaing lungsod sa dapit nga dili ilaha. Ug mahimo silang mga ulipon didto. Ug paantuson sila sulod sa 4 ka gatos ka tuig. Apan ang nasod nga ilang silbihan akong pagahukman. Ug pagkahuman mubiya sila nga adunay dakong kabtangan. Apan malinawon ikaw nga mopadulong sa imong mga katigulangan. Ug malubong ikaw sa panahon nga hingpit na ang imong katigwangon. Sa ikaupat nga kaliwatan sa imong binhi mubalik sila dinhi og utro, tungod kay wala pa mahingpit ang pagkadautan sa mga Amoritanhon. So, wala pa mahingpit ang pagkadautan sa mga Amoritanhon. Buti pasabot for over 400 years, ang mga Amoritanhon nagpadayon sa ilang pagkadautan. Nagtigom sila og dako kayong tunglo sa Ginoo patong-patong. Pero wala kadto nagpasabot nga gipalabay sa Ginoo hangtod sa kahangturan ang ilang sala. Ang gipakita sa Ginoo ang iyang forbearance ug long suffering mga kaigsuunan. The Amorites enjoyed the goodness of God. Remember, didto sila nagpuyo sa yuta nga daghan kaayong gatas ug daghan kaayong dugos. Mao nga ang pangutana sa Ginoo diri sa atong teksto sa Romans chapter 2 verse 4. Mupod kadto ang ipangutana nato unta kanila kung nabuhi pa kita ni adtong panahona. O gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pagantos ug pagpailob nga wala nimo maamguhi, nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol? So, mo kadto ang mga Amoritanhon, ikatulo nga example sa Biblia nga gipailuban gayud sa Ginoo ug taas kayo si Paraon nga hari sa Ehipto. Grabe kayo ang pasensya sa Ginoo kang Paraon. Plague upon plague, napulo kasilot didto sa Ehipto. Pero dili gihapon mo bow down si Pharaoh sa Ginoo. Wa gihapon siya nagpaubos. He enjoyed the goodness of God. Remember, ang Ginoo mao ang nagtuboy kang Paraon nga mahimong hari sa Ehipto. Pero wala gayud mipasakop si Paraon sa Ginoo. Matud pa sa Exodus chapter 10 verse 3, ang giingon dinhi, mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa mga Hebreyohanon, hangtod kanus akang magdumili sa pagpaubos sa akong atubangan. That was the question of God to Pharaoh. Mausab kini ang question sa Ginoo kanimo higala. Kung hangtod karon nagpadayon ikaw sa kagahi sa imong kasing-kasing, ug wala gihapon ikaw nagpasakop sa pagbulutan sa atong buhi nga Dios. Ikaupat nga example, ang mga Israelita. Sukad pa sa sinugdanan, gipakita na gayod sa mga Israelita nga taliwala sa ilang pagkapinili nga nasod, gahi kayo sila og mga ulo. Mao nga ang giingon sa Exodus chapter 32 verse 9, ug giingon sa Ginoo kang Moses, nakita ko kining lungsura, gahi kaayo ang ilang ulo. Nagwali si Pablo mahitungod sa taas kaayong pag-anto sa Ginoo sa mga Israelita didto sa Kamingawan. Acts chapter 13 verse 18, ang giingon dinhi, sa halos 40 katuig gipailuban sila sa Kamingawan. So God suffered for 40 years in the wilderness because of their rebellion. Daghang mga propeta nga gisugo sa Ginoo alang sa pagwali ngadto sa Israel ug ngadto sa Huda. Pero ang mga propeta ilang gipamatay, ilang gipakaulawan. Matthew chapter 23 verse 37. Gikan na gayud kini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta ug nagabato sa mga gisugo ngadto kaniya.
Pila na ba kahigayon nga gitinguha nako nga tipunon ang imong mga anak, nga susama sa pagtipon sa inaan nga manok sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga paku, ug nagdumili kamo. Now, it wasn't until after years of long suffering nga miabot gayod ang paghukom sa Ginoo batok sa Israel. Matthew 21:43. Mao nga gipamulong ko kaninyo, kuhaon gikan kaninyo ang gingharian sa Dios ug ihatag sa usa ka nasod nga maghatag og bunga niini. So hangtod karon ang mga Israelites gahi gayud kaayo ang ilang kasing-kasing, wa gihapon sila mutuo kang Kristo ingon nga Mesiyas. Ikalima nga example, di na ta mangita pa og lain ang atong kaugalingon. Grabe kaayo ang pagpailob sa Ginoo sa matag usa kanato. Di ba nagpuyo kita sa kalibutan nga puno kaayo sa pagkadautan, nagpadayon ang kasalaanan dinhi sa kalibutan, ug nagpadayon ang mga tawo nga nagdumili sa Dios, gibugal-bugalan nilang pagkabalaan sa Dios, ug hangtod karon gidilatar sa Ginoo ang iyang paghukom, gidelay sa Ginoo ang iyang judgment. Higala hangtod karon wa pagihapon ka musurrender sa Ginoo. Wa paghihapon ka naghinulsol sa imong mga sala. Wa paghihapon ka nagsalig sa Ginoo. Imo gihapon nga gikamasaan ang pagkamaayo sa Ginoo, ang iyang forbearance, ang iyang suffering, mga kahigalaan. Gipuno niya ang imong kinabuhi sa tanang maayong butang. Lamian nga pagkaon ang imong gikaon sa matag adlaw. Tubig nga giinom ug diin ka naligo. Pamilya nga puno sa gugma. Balay nga imong katulgan, katri nga imong higdaan. God's blessings in your life are almost endless, mga kaigsuunan. Naunsa man ang giingon sa atong teksto, ang pagkamaayo sa Ginoo, ang iyang pagpasensya, ang iyang pagantos ug pagpailob, mauunta ang mag-aghat kanato nga maghinulsol sa atong mga sala ug mubalik sa Ginoo. Romans chapter 2 verse 4 once again, o gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pagantos ug pagpailob, nga wala nimo maamguhi nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol? Kung kaila mo ni James Montgomery Boyce, usa ka manunulat, sa iyang pagpasabot nato niining katapusang sentence or katapusang phrase sa atong teksto, naghatag siya og tulo ka rason nganong ang pagkamaayo sa Ginoo, ang iyang pagantos ug pagpailob, mag-aghat unta kanato ngadto sa paghinulsol. Una, kung ang Dios maayo kaayo, then atong pangitaon kini nga Dios. Gumikan kay kung atong mailhan kining maayo kaayo nga Dios, ang tanang panalangin atong madawat, ang tanang kaayo atong madawat. Busa higala ayaw baliwalaa ang Dios, maayo kaayo ang Dios. Ug kun makadawat ikaw sa tanang kaayo sa Dios, pangitaa siya, duol kaniya, alagari siya, surrender sa iyang pagdumala, mga kaigsuunan. Well, as a lost person, ang mga makasasala dili man mutuo niini. Nagtuo sila nga kung wala ang Dios sa ilang kinabuhi, gawas nun sila nga mubuhat sa ilang gusto. They think that doing things their way is good for them. Wa gyud intawon sila kasabot sa kamatuoran nga kung tangtangon sa Ginoo ang iyang pagkamaayo, kung mubiya ang Ginoo sa tanang mga tawo, alaot gayud kita. Adunay mga tawo nga nagtuo nga ang pagsunod nila kang Kristo, pag-alagad, muraog nakuhaan sila sa mga maayong butang sa ilang kinabuhi. Kalas-kalas lang sa oras, gausik-usik lang. Ug naghuna-huna sila nga ang kinabuhi sa mga Kristohanon miserable, walay kalipay, daghan kayong mawala gikan kanila kung mahimo silang Kristohanon. That's wrong. That's wrong. Mao kana ang panghuna-huna sa minilyon ka mga tawo niining kalibutana ug minilyon na usab nga mga naghuna-huna sa ingon nga nangamatay na ug ang ilang kalag nagantos didto sa impyerno. Gipakita sa Dios, gipamatud-an niya ang iyang pagkamatarong, ang iyang kaluoy, ang iyang pagpailob, pero ang bagang katawhan nagdumili gihapon sa pagtuo niini. Mao nga gisugo sa Ginoo higala nga ikaw maghinulsol ug musalig lamang kang Kristo. Ikaduha nga rason,
Kung ang Ginoo iya pang gidilatar ang iyang paghukom, gipas-an pa niya ang bugat kaayo nimo nga sala, gumikan kay gihatagan pa ikaw og kahigayunan sa Ginoo nga maluwas. Kay kung hukman paunta ka sa Ginoo dayon, kung gihukman paunta ka sa Ginoo dayon, nahukman na unta ikaw. He could have done it a long time ago. Kung tolerant ang Ginoo sa imong sala hangtod karon higala, tungod kay gihatagan pa ikaw og higayon sa atong Ginoo nga maghinulsol, nga mubalik ngadto kaniya. Ikatulo, in spite of your many sins, mga kaigsuunan, gusto pang ipakita sa Ginoo kanimo ang iyang kaayo, gumikan kay gihatagan pa ikaw niya og oportunidad nga maluwas. Kung dili pa maayo ang atong buhi nga Dios, then you might have cause to doubt this. God has demonstrated that He is being patient because He is out to do you good. Ug sa pagpailob sa Ginoo, gihatagan kaniya og oportunidad nga maghinulsol. Now, do not make the mistake of thinking nga tungod kay gihatagan ka sa Ginoo sa pagkamaayo, gipakitaan ka og pasensya ug pagkamaayo, nga dili na moabot ang paghukom. Moabot gayod ang paghukom. Gipakita sa Ginoo ang iyang pasensya kanimo pagpailob, pero kini nga pagpailob limited lang ang duration, higala. Limited. Matapos kini sa oras sa imong kamatayon or sa pagbalik sa Ginoo, it will end. It will end someday. Basin og kalit kining matapos without any warning. Basin og mo na lang kini ang katapusan nga warning nga imong madunggan, pinaagi niini nga wali higala. Ayaw kini og baliwalaa. Paul is saying nga ang pagkamaayo sa Dios, ang iyang pagpasan sa bugat kaayo nimong sala, ang iyang pagpailob sa naghingapin nimong sala, mao ang mag-aghat kanimo nga maghinulsol. Ayaw isugal ang imong kalag higala. Turn to Christ. Paghinulsol sa imong sala. Salig kang Kristo, salig sa dugo ni Kristo nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo. Salig sa iyang pagkamataro nga igo na alang kanimo. Nga kung ikaw maghinulsol sa imong sala, ug mosalig kang Kristo, tabunan sa iyang hamili nga dugo ang imong sala, kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Si Kristo namatay didto sa cross sa Kalbaryo. Nabanhaw siya pag-usab, isip pagpamatuod, nga milampo siya sa iyang misyon sa pagluwas. Ug kung ikaw maghinulsol ug musalig kang Kristo, ikaw maluwas. Dili balibaran sa Ginoo ang tanang maghinulsol ug mudangup kaniya alang sa kaluwasan, alang sa kapasayloan. Buhata kini karon dayon higala, kay basin ug ugma, putlo na sa Ginoo ang iyang pagpailob sa imong kinabuhi. Putlo na ug maalaot gayud ikaw kung imong baliwalaon ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagantos ug ang iyang pagpailob. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining tagnaa. Among gipangayo o Dios nga midulot gayud kini sa kasing-kasing hunahuna sa matag usa. Hinaot nga dili nila kini baliwalaon. Hinaot nga dili nila kamasaan ang kahigayunan nga ilang gihatag nga imong gihatag kanila alang sa paghinulsol, alang sa pagpakig-uli diha kanimo. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo niining taknaa. God bless us all.